katugsok may hapon di kaninyo no nya padung ko dito sa balay sa ko ang gagawin tong inahan atong gig nga may nangaligo ba kay kuan mi kanang madto mi birthday ng sing anak padung ko ngadto padung ya ano yung napora po medyo hapon na medyo hapon meron doon ako dagang itaw. Ano sila mga sangkayan rin ako mga tugsok lingkod bangko ano siya si mga unsa na daw unsa na buipas mo rin kung magsapok ni mo daw ayan siya niyang unahan ani mo ni birthdayhan ring usa ka tindahan rin ang anak ako adtoon kay greet ako siya happy birthday karong adlaw. Og kinsa taw nag-birthday karong adlaw happy birthday na lang ninyo og advance Merry Christmas. Sige. Suod na ko dre mga katugsok ko. Medyo ngit na. Okay. Birthday meron sa ug umangko naman dira mo ni inahan mga katugsok og amahan nagkuyog tuwa sila sa pikas brio dito pika mo ni lang balay okay sabibo kayo mga bata dali daw ay mo ni siya na mga katugsok ang birthday liwat siyang papa o mama gagaw niya ano siya pa-birthday na mo ha ya unsay mo kasulti sa bahin sa imong amahan o ginahan birthday mo giro nimo thank you lang kayo thank you is very salamat. Sige lang ginam. Kay di pa siya kay katingog kay may murag medyo pa siya mataha sa kauwaw. Okay. Nanago dai kuno. Nanago gabon. Nag-ungo mo sila diha. Patay. Hindi ko katugan eh. Okay, tugsok kaya tanong niyo ni kinsa to nag-birthday ron. Happy birthday kami yung tanan doon sa birthday sa akong kugumangkon. Okay ra na. Ang importante mo ay mahalaga. Muna balay sa iyang gikanan si Jason Labaha gato kong get out sa kanila. Okay kayo. Yan yung papa dre. Yan yung nere na rin, papa babong. Muna mahan siya sa birthdayan karong adlaw mga idol o mga tugsok. On the mix. Okay kayo, marag medyo nangit-ngit tungod sa panahon ya gabi-gabi na. Nya karon akong usbon sa pagpangayo o katahuran din ninyo nga katong nag-birthday rong adlaw. Happy birthday, happy birthday kaninyong tanan. Bata og dagko og mga tiguang basta nagsaulog karong adlaw. Sa adlaw na tawan pizza 28. Thank you kayo. God bless kaninyo. Way puas na pasalamat diya kaninyo mga katugsok. Ingon man sa tanan yun yung mga subscribers o followers. Nako, kung sa ayaw ninyo kalimtisan ang ako ang channel Dutong Tugsok TV. Ingon man sa amo ang Janwa Mix TV 3 Bukak among men. O gayon ayaw kalimot sa pag-visit sa bell icon para magkumpleto mo sa among videos o sa akong kauban. Alimok ko 3 Bukak o kang Jinglets TV. Okay. Thank you, God bless. Nasa day ko pagumangkon day nga na channel, Katbin TV. Kamu na bahala sa pag-subscribe.
Okay kayo mga katugsukon, yan yung mga kuhan sa iyang mga auntie sa nag-birthday ron. Mamukuha ka. Awa. Na siya 9 years old. Kisa ginitingan mo daw? Si? Oh, si Junil di ay. Nagidadaan siya birthday siyang ate. Mani siya yang ante ron no kani. Mani asawa ni Richard Sumailo. Grabe si ngita na Wala. oy. Amo brother oh. Gidadan mig mao gini klaro birthday mga katugsok kay naa gid si Basi na naman. Kabayo nga yan natarang kan Kabayo po ah. Kabayo po ah. Dong, beda dong, matay na unami dire dong og bakal dong kay grabe yung pinapaay na naman kay gutom naman. Mo to siya itong set out na ko sa mga channel Richard Sumailo. Ang among mga nag-asawa managsuon basta tong usag tong nagbitbit atong red horse. Porting dami ah. Murag nawa ang akong katugnaw sa akong kalawasan nakakita sa kabayo. Una siya ay tuwang sa kong Paris na kanang nag-record ihan ang banasan no. Ano siya. Mao sa na siya ay Papa sa nag-birthday. bana sa datong maguwang sad sa among mga Paris o mo na siya suksakong gingon. Ina papa sa nag-birthday. Oh, papa to atong nag-birthday. Ya, kinsaro nag-birthday dia. Ini ako agtang dini dangas di priyan ito tusok. Nabali ako agtang no. Nasa limpo. Pero mao na yun. Kuan dili man maklaro kay pag kayo dong kay kuan. Gabi man. Di sad bisig adlaw di. Tanawa oo. Oh. Tapos Michael ta? Oh. Michael. Oh, tanawa. No jud. Mao na siya mga katugsok nga Pare mas Michael. dili na sa pangidaron o di sa pagkagwapuhon. Tanawa ko. Bungot sa ako. Di pa okay re bago nga boto. Oh. Mao na si amo ang brother sa dire sa atong isa. Taga labaha kay pagplido ni. Si sa to mo pangalan si Tata Gomez. Diba? Ay siya ang nagkatugsok ka. Nga at ninyo kay karon kakita mo sa nag-birthday ron o sa ilahang mga pagumangkon o mga igsuon nga tuwa sa gawa sa nason tuwa sa mga lain-lain dapit sa nag-birthday karong alblawa gabi una tan-aw man ni akong channel karon makaingon mo nga gipag-greet na mo tanan mga birthday o makit-an sa dinyo ang gipang-birthdayan bisig piagi lang sa hunahuna og sa mga damgo. Grabe. Damgo og gaman. Okay niya to pa to ay daghang kayo na tao dito sa nagtapok. Gana sila. Dad, mga Gana sila sa house. Na si Oo, may sila. Tira. Ay, mo pa gani pagkapyot pangka na dayon. Pag itatagay ha? Bungot sa ako. Nakakita pa lang gani sila atong gibit-bit na usa. Mano siya na bisita ron sa Ito na dugay kay ka. sa barangay Kitibas di sila tanan. Shout out mo tanan sa mga amigo na ko din dapitan no sa barangay Kitibas. Dagan usap. Asa ni mga palalagay? Ato na di ay una di ay. Bungot sa ukok ni dawan nawa mo agi diri. Agi mo di ato yun. Si agi dito di ay. Nindot tayo. Papa dari tanan no. Yung anak ikaw kanindot. Ang dunay birthday basta may ginaghanon ta. Tapok grabe ng ngawa. Uy pa. Kalay ganyan di ba? Magulat niya ran yan ko. Siyok lang agi mga katugsok. Ila gyud sa bayo nga. Kondisyon na gyud no. Dapat nagay nga upaw kayo. No. Napa ko na yung managay nga mao na siya nindot niyo na anak nga niyo na naman gina siya basta may dili na ingon dili siya guwang
Pero may pangidaro na. Anak na siya mo. Rehar na sa tanan, di ba? Muna, mo ni Lolo sa nag-birthday karon. Adlawang kapok dire. Muna siya apuhan. Apuhan laki. Okay, kayo mga katugsok no. Oh. Muna siya. Ya, dito daghan kayo tesoro. Yan ang dito na mo, suro-suro yun kay nangaon ba ito sila niya. Ya. Alang sa nag-birthday ron. Inyo na ni. Sa nag-birthday, happy birthday ninyo. Mao ni ako ang gasa kaninyo sa nag-birthday. Imbis nga kami nagasa, kami naman ni sino gigasahan. Pero okay ra, lingaw-lingaw ra ni. Okay mga katugsok, thank you. God bless kaninyo tanan. Amping mo sa inyong galing sa tagsa. Biya sa inyo ha. Udah kan kanon. Muna gingon niya. Inyo ning makitaan ng salida sa akong channel Tutong Tugsok TV. Ayaw kalimot sa pag-subscribe sa akong channel ha. Yun man sa mga dyan mga Mix TV 3 Bukak. Okay, God bless kaninyo. Thank you, thank you. Thank you is very salamat kayo. Nih. Nagkuha di ka kanon tiya. Lagi kay na piki mang kanon sa diya may gani yun kay ang ibedihan ang luyo sa ayaan. Mao na diha pag kanon tuyok dito at ay pinatuwa nga kanon gida sa ayaan. Mura sa kasaloy. Tinindo ta birthday kay buhay kanon diri sa birthdayan. Pag tuyok ka kausas koral. Tuan itong kanon binatuwang. Ang gida itong ayan kita mo to. Pero pa ano? Lahi man diri mga katugsok sa bukid basta may nayak na gani og tampuhay. Ang kanang kanon dili kay kinaldiruhay na siya binatuwangay na. Daghan man pero bayag, oh. Oh. Thank you kayo.